Kaniadto dili ganahan mo eskwela ang mga bata tungod sa abog ug lapok. Karon nadasig na Libertad Baho, Katipunan Road, hapit na mahuman. Ania ang mga detalye. Kaniadto ay daghang bata sa Libertad Baho ang dili ganahan mo eskwela tungod sa abugon ug lapok nga dalan. Apan karon, uban na sa padayon nga pagsemento sa karsada, mas nadasig na silang moadto sa eskwelahan ug mangandoy alang sa mas maayong kaugmaon. Padayon karon ang pagsemento sa pinakataas nga bahin sa dalan nga dugay nang wala makongkreto sa lungsod sa Sinakaban, ang Libertad Bajo, Libertad Alto, San Isidro Alto ug Katipunan Road nga magbenepisyo sa mga residente sa maong mga barangay. Pipila na lamang ka metro ug makumpleto na gyud kini nga kalsada nga dugay nang gipaabot sa katawhan nga karon nagpasayon na sa ilang pagbiyahe ug panginabuhi. Napaposible kini nga proyekto pinaagi sa representasyon ni 2nd District Representative Congressman Ando Waminal subay sa tumong nga asenso segundo distrito ug asenso Misamis Occidental. Uban sa padayon nga suporta sa panggamhanan sa probinsya uban sa papanguna ni Governor Henry S. Waminal. Tinaw nga naghatag og dako nga kaayuhan na sa katawhan ang panaghiusa sa Team Asenso sa pagpatuman sa mga proyekto ug serbisyo. Sa Libertad Baho Pananglitan, napatukod ang duha ka school buildings alang sa Libertad Baho Integrated School. Kini pinaagi sa inisyatiba ni Governor Waminal. Apan, sumala ni punong Barangay Eddie Cobrilla, bisan pa sa kanindot ug kakomportable sa mga bag-ong lawak eskwelahan, kaniadto kulang gihapon sa kadasig ang pipila ka mga ginikanan og estudyante sa pag-eskwela tungod sa kahimtang sa karsada. Mga bata, bisan ilan na to nang nagamit, pero doon na sila abot sa kuha nga mas mayag itong takap nga masimento ni siya kanang concrete ba kay labi na ng tingulan, mapigsikan ng mga bata, logo na lang uniform, then og kana pong abog kayo, init pud kayo og mga kuan, labi na ron summer. So, pamantay summer diri pero init man gid kayo, nang abog maapektuhan gid ang mga bata. Sa panahon sa ting-init, abog kay ang karsada, samtang sa tingulan, lapok ug lisod agian. Ang abog nga moigo sa eskwelahan dili usab maayog epekto sa panglawas sa mga estudyante ug mag-etutudlo. Miabot pa gani sa punto nga kinahanglan pang kumbensihon ni Kapitan Eddie ang mga ginikanan nga ipadayon ang pag-eskwela sa ilang mga anak bisan pa sa kahintang sa dalan. Speech na ko dito, ako gingitry og dasi ang mga ginikanan nga paeskwelahan gid dinhi. Kay mo na dako nga oportunidad nga makatabang gid atong gobyerno kay gitagaan na tagbay na kumpundo para makahimo og building. So atong pahimuslan kay gihatag na para nato. Kung ato na paton sa laing eskwelahan dili safety ang mga bata, kay layo kayo ang eskwelahan, then ikaduha wa ta kabalo og sitwasyon nila didto kay layo. Diha makasave ta pamasahe, makita na to ang mga bata, mamonitor na to kay naaraman sa duol. Tungod niini, usa sa gitutukan ni Kong Ando ang pagkongkreto sa mga farm to market roads ilabi na sa mga mountain barangays. Dili lamang kini alang sa pagpasayon sa pagdala sa mga abot sa uma o produkto ngadto sa sentro, kundi dili usab ingon nga children to school roads nga magdasig sa mga kabataan nga mopadayon sa pag-eskwela. Ang nindot na school building nga gipatukod ni kanhi 2nd District Congressman ug karon Governor Henry Waminal gitugbangan usab ni Kong Ando pinaagi sa pagpasemento sa dalan aron mas mapahimuslan sa mga residente ilabi na sa mga estudyante. Gishare ni Kapitan Cobrilla ang edakong kalipay sa mga taga-Libertad Baho tungod sa mga inisyatiba sa Team Asenso nga nakausab sa ilang ay kahimtang. Mga karon kay nindot naman gid kayo ang ato ang room, limpyo kayo, double door na, every room double door. So safety gid ang mga bata. Wala gyoy mga ingon nga di safety. Then nindot na nga atong kalsada, wala na pa abog. Okay na kayo sila. Mo na nga di gid nato ikalimod. Sangko gid sa langit ang pasalamat sa mga ginikanan nga kana na asimentado na niya. Dili lang kay diha nga part, halahos gid na bados Katipunan. Semento gid na concrete. Mo na nga ang taga diha wa ko nadunggan gahilom lang. Sa ila sigurong kalipay dili na lang maistorya pero wala ko nadunggan nga mga negative.
Emotional usab ning gisgutan ang kahimtang sa dalan kaniadto. Sumala pa niya, personal niyang nisinati ang kalisod sa pag-agi niini sa dihang estudyante pa siya. Mao nga karon nga lapad na ug mas kumbenyente ang karsada, halos makahilak siya sa kalipay tungod sa dako nga kausaban nga gibati sa katawhan sa Libertad Baho ug sa silingang mga barangay nga naka-benepisyo niini. Bitaw, di na ako matukibang kalipay. Taga diri mo ko. Karang area. Perti gina siya ka batuon. Wagi na masminto. Pila ka tuig. Ug wa ko mugtuo nga masminto na. Kaya di ako gaskwila. Ayun. Grabe kayo ang mga problema. Lisod jud kay ngano sa akong pag-eskwela kay diha ko nag-eskwela sa una. Magtiniil gimi maglakaw kay kung magsapatos mi maguba og dali makabulingit pag yun ang among uniform. So akong gihimo magtiniil mi adto na mi magsapatos duol sa St. Joseph sa eskwelahan na gyud. Matod pa sa kapitan, bisan kadtong wala mo suporta kaniadto sa Team Ascenso, wala nay ikasulti sa dihang sa katapusan gipatrabaho ug ipasimento na gayud ni Kong Ando ang gitawag nga pinakataas nga wa pa na semento nga dalan sa Sinakaban. Eh namugog po yung mga tao diha nga medyo dili ko ng mga dili ato ba. So karon wag lagi ko na dunggan gahilom lang kita sila. Tungod kay wapos lang tuo nga humanaw na ni Kong Ando og ni Gov ang mga proyekto. Kay mao mo gini na pinaka naulahi nga dili lang sa ako ang Libertad Baho. Pero nakita na ko nga karon gitagaan gyud pagtagad ni Gov. Mo nang nakayon ko sa akong kaugalingon nga si Gov hulog langit nga gihatag diri para mahuman ang project. Mao na ko yung istorya ni Gov. Kong Ando. Nakumusta usab sa Ascenso Usames News Channel ang kahimtang sa karsada sa Barangay Kanhi, pinaagi ni Libertad Baho SK President CJ Patria. Murag manindot ra og ma-scripan ba or kuanan og kanang mga grader. So mo abog jud kay siya. Then samot na tingulan lisod jud kay siya kuanan sa una. Abog yun, samot ang mga dagko nga sakyanan, ma'am. Siyempre, sa ma-expose abog is mga ubog yun, dali ra. Kay, pabor man gud samot naghangin, kay padong dito, padong yun sa tanang classroom ang abog, ma'am, sa una. Sa kasamtangan nga padayon nga pagsemento sa karsada, gihimo sa bang shouldering o pagpalapad sa dalan aron mas mahimong luwas ug kumbenyente ang pagbiyahe sa mga motorista ug mga residente. Kami dari sa Libertad Baho is mapasalamaton mi kayo sa mga proyekto, no, especially sa mga kadalanan sa mga bukid-bukid gyud no kay ila jong gi tuyuan ba nga ma-semento gyud kay mapoy among gipangandoy bitaw ma'am kay siyempre kanang atong mga gamit, mga sakyanan, mga motor is ato apong ampingan dayon. Kung bati ang dalan mo medyo dali gyud siya kuan at aside po dana is samot na dari sa eskwelahan is ang mga sauna kay ang mga maestra or mismo kami sa kuan pod sa barangay kay murag maulo pod ni bag na mga bisita bitaw mga sa samot taga DepEd nga ang dalan is kanang kuan siya. Then mo to nga nalipay kay may nga nasemento na kay kanang dali na kayo ba no sa una kay murag dugay pa jud maabot dito sa kuan kay maginahinay man jud kay kuan kabatuan kayo so karon is nindot na kayo agian ang dalan nga gisemento. Sa pagkumpleto ni ini nga proyekto, makongkreto na sa katapusan ang pinakataas nga wa pa na semento nga dalan sa lungsod sa Sinakaban nga miabot og kapin 12 kilometros ang gitrabaho. Pinaagi sa panagtabayayong ni Congressman Ando Waminal, Governor Henry S. Waminal ug Sinakaban Mayor Delio Luod, mas napasayon ang pagdala sa mga produkto ngadto sa merkado. Pag-adto sa sentro sa lungsod ug silingang mga syudad alang sa serbisyo ug labaw sa tanan, mas nadani ang mga kabataan sa pag-eskwela. Usa kini kalakang padulong sa mas lig-on nga koneksyon sa mga barangay, lungsod, syudad ug sa tibok probinsya sa Misamis Occidental, subay sa padayon nga tumong sa pag-asenso.